So, salamat sa Ginoo niani nga opportunity. Salamat pod kay Pastor Alita nga diin makapaambita sa mga gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi sa pagserbisyo labi na sa paghimo sa disipulo. Nga di gyud siya lalim, ingay ta padili lalim oy. Kinahanglan siya commitment, kinahanglan si dedikasyon, kinahanglan gyud siya trabahoon. Dili pwede nga by faith lang kundi work out your faith. Ay nana siya. Kay mo yun rata, naaraman yung kuy dusi, na may daghan, pero puro man mga hudas. Ina, dili katagaan sa Ginoo hudas. Ina, di katagaan sa Ginoo. Ina, ang tanang mga hudas, naghikog na. So, ang wala pa, nakahanda na ang tali para sa'yo. So, ingon na, tagaan ta sa Ginoo kanang mga tinud-anay gyud nga mukulabor na to. Kay kung dili mutabang maglisod jud ta, tama? So, ang usa ka plantasyon, nagasugod na sa usa ka liso, usa ka similya, usa ka ektarya nga manggahan, sugod yun na usa ka liso, usa ka similya nga dili ordinaryo nga similya. Gitawag na siya sa agriculture og viable seed. Ang viable mo na siya capable for germination. Na may mga seed nga puyasot. Muna nga dili kay na siya moturok kung ibutang na siya sa tubig mulutaw. Ang katog yung mga viable, mao gito siya mugawas ang iyang mga dahon and then mamunga, katong bunga, itanom na pod, hantod nga mukuyanap, unya, mudako na imong plantasyon. Subot pasabot ang simbahan, dili siya ingon padaghanay, kung dili unsang klase nga mga disipulo ang naa sa imong simbahan. Ingna siya, unsang klase ang disipulo na sa imong simbahan. Okay? Kanang disipulo nga mudugtong sa kasing-kasing sa senior pastor. Pag muingon ng senior pastor, lakaw, yes, pastor. Cancel ang mga appointment. Muingon si pastor, ambak, unsa nga floor, pastor. Kanang mga ingon ana nga mga commitment ba, buot pasabot, maki-align ta sa kasing-kasing o panglantaw sa atong pastor para dili kayo bugat sa ilaha ang pagpangalagad. Okay? Kinsay mga pastors dire, raise your right hand. Okay, hands down. Nabugatan na ba mo, sir? Pero karon nga tuig 2020, grabe ni. Kung aduna kay antipara ang imong vision 2020, maliwanag pa sa sikat ng araw ang ating gagawin. Kaya palakpakan natin si Lord tamang-tama. February na ron siya, dili pa man ulahi. Pero right timing ni, napamantay mga 11 ka bulan nga atong ayuhon ang atong mga ginahimo. Kay basid ang uban liko-liko, unya naa di ay pamaagi nga shortcut sama sa mong pag-anhi diri. Naabot mami dito sa tumoy nga mura og point of no return. But unsa to nga lugar? Unya na usa ka tricycle amo dayong gipara. Sir, kahibalo ba ka asang Happy Church? Siya una dito. Iso, una dito kay bayaran ka namo. Aso among gipauna. Gilibot-libot pag minana may dagat di man sure ni mao. Pero naa di siya pamaagi kay kahibalo man siya niliko diha pag abot anang eskwelahan diha mao man ay among indikasyon. Mao na ni sir dili na lang among gitagaan sa among pahlipay pating lipayan niya. Buot pasabot, naagyo di ay sakto nga dalan. Ing na imuhang tapad. Naa ba ka sa sakto nga dalan? Ha? Unsa man kadilaw ka o tunay na pagbabago? So, ingon na siya kung naalang gid ay mutudlo. Unya mo sunod ta, sunod ra gid mi. Abi na mi dalo mi sa dagat dito kay mamingwit na lang puta mi. Unya kay ingon man siya, uy mao na ni, naa ni Sambuanga National. Dito kami sa usa ka national. Unsa to nga national? Comprehensive pati layo ano? Naabot mi dito. Abot kawayanan naman ni kawayanan. Naglisod mig backing. Muna ko muadto ka sa dalan bitaw nga kanang murag wa jud ka masayod, sigurado mapahamak jud ka. Inay mong tapad, murag tama-tama nga nakakakarong hapon na. Kay kining 2020 vision, mahapsay ang dalan. Kay kung clear ang pananaw, sayon buhaton, lipay ta mo trabaho, tama? Okay, so mao ni atong himuon karong hapuna, mag-ampo ta. Dalaygon og buhi na mga Dios gamhanan sa tanan. Ikaw ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, ug ang among Dios, ang among pagpanirbisyo pattern gayud pinagi kay Ginoong Hesukristo nga among Ginoong mangluluwas og Dios man gyud ang iyahang gidisipulo. Kami usab muhimo niani tungod kay siya man ang Ginoo sa among kinabuhi, sa among simbahan og sa among mga pamilya. Tabangi mi balang espiritu nga kining tuig 2020 maklaro namo ang angay nga buhaton
dili siya lisod kun dili pinagi sa among gugma diha kanimo ang multiplikasyon produkto lamang sa among connection diha kanimo og sa among kalipay sa pagpangalagad kanimo. Kay ikaw man ang tag-iya sa harvest, ikaw mohatag og mga sakto nga mga tao nga mokolabor moduyog niani nga maong buluhaton. Kaya ang imong tumong walay bisan kinsa mahitong pawak sa kalayos pagkaupalong kun dili tanan mahilangit makakaton og maluwas pinagi sa ilang pagdawat sa among Ginoong Hesukristo. So dining kahaponon, klase-klase nga mga simbahan nga nagtambayayong, nagatapok aron sa usa og tumong tinguha nga diin among masabtan ang imong buluhaton o kini among maaplikar sa among kinabuhi. Salamat usab sa among mentor Bishop Early nga gikan pagyud sa Davao. Dili lalim ang pagbiyahe Ginoo kung wala gyud commitment o dedikasyon. Gipangagian mga delikado kayo. Apan pinaagi sa imong tawag kanamo Ginoo nga diin kini magtinabangay sa usag tumong aron mapadaghan ang imong ginharian sa langit. Aniya kami karon nagpaubos. Kung aduna may mga butang nga dili mayos kasing-kasing, gipangayo na mo ang balaang dugo ni Jesus. Ikaw lamang mahimaya nini nga takna o pinagi sa gitudlo sa balaang espiritu amo po sa impart sa mga kaigsuunan, mga pastor leaders diri sa Pagadian City. Salamat usab niya mga simbahan under the leadership of Pastor Alita. Salamat nga kini nagkahiusa mi Lord. Grabe among imong gihimo niya mga simbahan. So Lord God, amo itugyan kanimo kining tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Palakpakan nato si Lord. Okay, sugod ta. Pwede manak. So adunay mga usahay dugay-dugay naman jud ko sa vision, no? Nya tungod kining batanon pata mura og on fire kaayo ba? Usahay ratsada na tanan. Unya wa ta kahibalo nga aduna di ay mga stages sa atong mga disciples o sa mga tao nga gihatag sa Ginoo nga kinahanglan aware ta og unsay angay ipakaon nila. Dili pwede ang bata nga ang imong pagtratar sama sa usa ka amahan, sama sa usa ka inahan. Dili pwede, dili magkadimaw. Dili pwede nga ang batanon nga imo ra pong himuong baby nga pwede naman ta siya i-train, no? Kinahanglan makahibaluta sa mga stages sa kinabuhi, sa journey aron kahibaluta unsay angay nga ipakaon sa atong mga anak. Depende asa siya nga stage. Kinsay mga mama, raise your right hand. Unsay pinakaimportante nga kaon sa bata after siya gianak. Unsang klase nga gatas? Ang tawag ana colostrum, di ba? Kay diha iyahanang ma-take kina siya magahatag og nindot nga immune system sa iyang body unya siya resistant sa mga sakit-sakit kay naa diha ang pinakanindot. And then stage 1 naatay ginatawag nga inpalak, tama mga mama? And then 2 naapoy inpagro, tama? Naapoy inpafru, tama na siya? Tama, mawa man ko ng anak, pero akong asawa, sige ko observe. Inpalak, inpagro, inpapro, promil, unya human lugaw-lugaw, unya sagulan og kanang mga gulay, unya pisa-pisaon, usa ipakaon niya, maabot ang panahon, pwede na siya mukaon og kanon. Dili, pwede, inig humag anak, imo na yung inon. Kay nahuman naman, ang akong pangandoy nga mo gawas kanining kalibutan na, hala, ikaw na itimpla sa imong gatas. Pwede na sir, dili. Dili, unsao magina, TLC, tender, loving, care. Ingna siya, kinahanglan yung TLC. Or else, kung walay TLC, na, mamiya na nimo, kay dili, appropriate, or sakto ang atong gipakaon. Ang bata, ato dayong gipakaon og dukot. Unsay mahitabo? Impatso. Tama? Dapat ang bata gani, inig painom nimo sa, kanang bata pa, usay half ounce, tama? Doktora, oy, kumusta ka? Doktora Cynthia, ako ning barkada sa unang panahon. Pastor sa Miracle. Kumusta naman? Katong atong crush sa unang panahon. Kaila pa kato? So, migo miyani. Uban-uban, abot ko sa ilang balay. Mga ano ni sila? Mga anak sa Ginoo nga mga maanyag. Minyo na mo tanan, no? Uy, wa gid na dayon tong isa, no? So, salamat sa Ginoo. Pastor na siya sa Miracle. Iha pong batch nako sa leadership isa do sa Isula, no? Pastor Eddie, uban mi. So, naagi appropriate nga kinahanglan atong himuon. Pwede na to ma-flasher. Maano to? Focus chart. So karong hapon atong tan-awon asa ka nga stage sa imong kinabuhi
O ato pong tan-aon, isip mga inahan o amahan, mga pastor, tama ba ang imong gipakaon sa imong mga disciples? Matingala ka nganong dili kayo mulambo. Matingala ka nganong pirmi maimpatsyo. Basin og wala natumong sa imong appropriate nga training, ana nga stage sa iyahang kinabuhi. Di ba adunay upat ka mga lakang sa disciple sa G12? Unsa man siya? Unsa man ang W? Ang C. And then D. Unsa ang S? Na ako'y kanta na. When consolidate disciples and when consolidate disciples and when consolidate disciples and you will surely multiply. Oh, nakahimo ko kanta. Kay namagon ganahan ko ani mga composer ba kay maghimo-himo sila aron ano. When consolidate disciples and when consolidate disciples and when consolidate disciples and you will surely multiply. Murag-murag ng tono, pangitay. Mamaura di ay. Sige. So, ako lang in English. Okay, so stages. Okay, tapikin mo ang shoulder sa katabi mo. Ina siya, handa ka na ba? Na malaman ang katotohanan. At ang katotohanan ay siyang magpapalaya sa iyo. Okay, sige, tuloy-tuloy. May mga verses po tayo. Gusto ko nga mubasa tanan. Abrihi ang Bible. 1 John 2:12, 14. 1, 2, 3. Basa. I write to you, dear children, because your sins have been forgiven on account of His name. I write to you, fathers, because you have known Him who is from the beginning. I write to you, young men, because you have overcome the evil one. I write to you, dear children, because you have known the Father. 14. I write to you because you have known Him who is from the beginning. I write to you because you are strong and the Word of God lives in you and you have pila ka stages inyong nakita diri sa journey sa discipleship. Children stage. Okay? Next. Young man stage. Next. Father stage. Unsay una? Bata. And then batanon, amahan or inahan. Children, lahi ang panginahanglanon. Tama. Ang young man, lahi ang panginahanglanon. Tama. Ang father, lahi ang panginahanglanon. Tama. So dili pwede i-mix-mix na to. Depende sa kategory sa imong members karon asa sila nabilong. Pastors, kinahanglan imong ma-identify. Ang mga children stage, ayaw dayon sugua. Nga naman, naabagoy bata nga imo dayong suguon, di pa gani kalakaw. Naabagoy bata nga imo dayong inon nga mangapig ka dito. Kinahanglan pa na siya amumahon. Tama. Kinahanglan pa na siya, kinahanglan assure siya sa iyang identity. Kinahanglan pa na siya nga alagaan jud maayo. Mga mama, pila ka tuig nga pwede nabiyaan ang bata. Pila ka tuig nga pwede nabiyaan. Kanang siya na independent na pila. Bana-bana, tulo. Pero di pa na piyalan. Mukalit naglabang. Maligsan, delikado. So usahay mga ilima gani unom, ihatod-hatod pag eskwelahan, di ba? Pag hatod eskwelahan, di pa na mo usahay sulod. Taga na po na nimo, ligid-ligid pag yun na. Di ba? Ana ng mga bata now this afternoon, as leaders and pastors, at least this year, mahanay na to, children stage pa man di ay ni. Muni ingon ani akong himuon. Young man stage pa man di ay ni. Muni ingon ani akong himuon. Father stage pa man di ay ni. Muna nga ingon ani akong himuon. So pila ka stages? Tulo. So lahi-lahi ni sila og mga training. Lahi-lahi ni sila og panginahanglanon. Lahi-lahi ni sila og mga need. Okay, inay mong tapad, tapi ka ang shoulder kay hapit na natulog. Handa ka na ba na malaman ang katotohanan? At ang katotohanan ay siyang magpapalaya sa iyo. Amen? Palakpakan natin si Lord. Okay? Tuloy-tuloy nak, tuloy-tuloy. Okay, pindutin mo na. Okay, go. Sige, tuloy. Okay, children, young men, tuloy, father. Okay, mauna siya ang mga verses nga nagasuporta niya na. Pwede nyo nang kopyahon, pwede po ni kaning PowerPoint. So, ang mga bata, naana sila characteristic na ay goal nga imong himuon. Ang mga young man naapod, ang father naapod. Pero ang imong ultimate goal as a pastor,
kinahanglan makaabot sila sa tumoy sa father stage. Kay only a father can produce babies, right? Only a father makaagwanta sa mga buluyagon nga baby. Only nga naa sa father stage, mother stage, ang makalahutay sa buluhaton. Dili pwede ang bata, dili kay masalagyan. Ang batanon, puno pa na siya sa mga cares of this world. Kinahanglan na siya imong i-train, i-groom ang mga father gyud. So our ultimate objective, goal as pastors, kinahanglan makaabot sila diri sa father stage level. Unya diha nimo sila maasahan, and they can do the whole process, winning, consolidation, discipling, and then sending. Ayaw sa sila pahimuha kung wa gid sila pa nakasabot ana nga mga kinahanglanon ug wala nimo siya na equip, wala nimo siya na train. Lisod suguon kung wala gid nimo siya na train, wa nimo siya gipangandaman, wala ka dito ga input. Kung ako wala ko gi-train, Bishop ug uban pa nga mga leaders, expose asa diha nga moadto siya hatagag higayon. Bisan pa man ay mga failure sa kinabuhi, gi-accept, gidawat, gipasaylo. Mao na nga na ako diri karon because of the grace of God. Kaya dunay somebody nga nag-agwanta sa akong batasan, sa akong karakter, sa akong mga kaluyahon, sa akong mga weaknesses. Kay nakita niya nga adunay potential in the inside tungod kay naa si Jesus. Unya ano, I am what I am today because of the grace of God. Palakpakan natin si Lord. Now, ang atong presidente Digong, kahibalo gid to sa iyahang mga kinaiya, di ba? Usahay gani ma-discourage ta kay iyang baba, grabe jud kayo. Pero lahi ang iyang kinabuhi, tama? Kung walay ni agwanta na niya nga si Mama Suling, iyang inahan nga mo iyang gikahadlukan, siguro di na siya maingon ana, no? Pero makita nimo karon bisag ingon ana siya, pero grabe ang karsada gikan sa Cotabato padulong diri 3.5 hours na lang. Sa una batan-on pa ko musakay kog Aida. Naapatoy barko dito nga hapit pa jud ko nalunod gikan ko sa Cotabato padulong kog Pagadian mga 21:02 kay nami mga youth camp diri. Unya wala na to kay pwede na day mo bahilan. Kinsay naka benepisyo? Kwapo kay nga dalan, gamay na lang yung kulang Cotabato, gamay na lang yun. Unya pwede na siya 2 ka oras. No? Muna nga tiyagaan lang yun nato kining mga tao nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unya di lang kita ma-discourage. Ingon ana ra na ilang mga naong, pero gigugma gina sa Ginoo, tanaway mong tapad. Tanaway mong tapad. Okay? Bisag ingon ana ra ka, ina siya, bisag ingon ana ra ka. Gamiton ka sa Ginoo. Okay? So, ang mother o father spirit mao man ginay behind. Kay kita ra man gyud either atong i-reject or atong i-groom tender loving care hantod mo abot panahon mahamtong og iya nang makita ang buluhaton sa Ginoo, tama? Ako as a pastor, usahay ma-discourage ta kay ang atong anak. Wa man nato tudluin ang atong anak. No, usahay na man gyud mga watchinanggo, no? Ato akong kinamagulangan makaingon ko murag maulaw ko kay kanang say mo kalit og ligid-ligid katong bata pa siya ba? Usay mo kalit og kisi-kisi unya nagwali pa ka ana maulo ta ana ba lain magkasgiguhon nimo kay basig mabali mo hospital kita gyapon problema, di ba? Muna nga karon magistoryahan na bitaw mi kay 21 naman siya. Nak kay balo pa ka sa una nga mukalit lang kag ligid ma-disturb ko sa ano? Yes pa. Karon 21 na ka ligid daw. Siya di ko maulaw ko. So naara gyud ay panahon nga mahamtong na sila. Mubiya sila sa mga childish ways. Mubiya sila sa mga murag di ka kasabot nga ilang makinaiya. Kung aduna lang gyud amahan nga mo amuma mo groom og motabang moabot ang panahon karon siya na akong sinaligan mo drive mo hatod siya maigsuon sa iyang mama ilabi nagwala ko siya ang OIC sa among balay. Palakpakan nato si Lord. So tapika ang shoulder sa imong tapad, ayaw ka discourage. Moabot ra ang panahon nga kana sila nga imong mga membro mo align ra sa imong kasing-kasing. Ang uban siguro na miya lang, pero salamat sa Ginoo kay kung dili sila mamiya, dili man pud mabakante ang bangko. Unya mo sulod na ang mga bag-ong binhi nga diin dili na musungay nimo. Salamat sa Ginoo ana, ayaw ka bala ka, di ba? Kay gituyo to sa Ginoo aron makasulod ang mga bag-ong lahi. Ina siya murag ikaw ang atong giistoryahan ron. Okay? Katupong nagbalhin-balhin, perti pong lisura. Ako agriculturist man ko. Mubalhin gani kag mangga, unya wala pa naka-establish, unya balhin na po nimo yuta, kaluto na po nimo ma-disturb, balhin na po nimo, di na mutubo.
Ingna imong tapad, ayaw nang balhin. 220 na, 2020 na. Asa ka nga simbahan, diha ka. Connect with your pastor, connect with your leader, and then diha ka gigroom sa Ginoo. Sikag balhin, mahimo kang bonsai. Dugay na kayo, pero mubo ra gihapon. Ang iyang mga batch perti ng layo kay wala natandog ang mga ugat. Naka-establish nagmaayo dito. Ikaw sigig tandog kay sigig balhin-balhin. Mabot ang panahon, malaya ka. Malaya ang tingin. Malaya nga naman, di ka pangugat ug maayo. Ay na siya sukad karon. Tapad nimo, ayaw nagbalhin-balhin. Parihara tag Ginoo. Parihara tag destinasyon. Gwapo-gwapo lang imong pastor. Imong balhinan pagyud, murag di pero di na lang kasakuha. So, bot pasabot. Parihara man tag destinasyon, tama? Asa ka gitawag sa Ginoo, diha ka, asa ka gitanom, stay, hantod mamunga ka, o magamit para sa uban, tama? There's no such perfect church, but we have a perfect God. Amen? So, pag ato ni mo dito, unsa man ni nga pastor, balhin na po ka, unsa man ni, ikaw na lang paghimo, pag church plant na lang. Para ikaw na po'y pastor, ikaw na po'y usigon. Diha ni mo mabati ang kasakit, ug ingon ani di ini. So, children stage. Nauna ta. Unsay panginahanglan sa bata? Go. Okay? Unsay karakteristik sa bata? Okay, tanaw na to. Duha lang. Number 1, ang iyahang timailhan nga bata siya, ingon ni ani, ang iyahang kahibalo. Go. Pindot. Sins are forgiven. Mao ra nga nahibalan. Gipasaylo ko sa Ginoo. Muna nga kung mahibalan na niya, ang pinaka-need po na acceptance. Kaya ang bata, dali ra gina, muligid-ligid, mo na, uban, di mo kaon, bitaw, pasaylua lang. Kaya di palagi na siya hamtong. Nya ato kay kastiguhom na, hilom na ba? Hilom na ba? Hilom. So pag hilom, sige makagbunal. Gabakho na gani, sakit na kasing-kasing, mabot panahon. Kinsa magpa-admit, ikaw ra man po gihapon. Usaw pag hilom, nga sige makagbunal. Hilom na lagi, hilom na. Ay, napukog bunali, ay, mo hilom ko. Sakit ko na kayo. Ano ba? So, pasayloan na kay mga weak pa na sila. Ang uban na nanigarilyo pa. Ang uban na nag-inom-inom pa. Ang uban na wala pa na purma ang karakter. Pero tungod kay ikaw man ang amahan, mga mahan, manginahan ka, palakpakan natin si Lord. Wala man gani gi-give up ni Jesus si Judas. Kaya balo naman siya si Judas nga mo mo deny. Iya pa man ganing gihugasan gani sa tiil. Kung ako pa ato, ikaw mo deny nako, ay hugas na ko nimo, muriatic acid. Siya raw di ka mahilos. Kay kinintawhanon lagi ta, gusto tayo manimalos. Pero si Jesus wala. Ana siya. Kaya balo ba siya nga mo deny to? Kahibalo na. Pero nga naman yung gigiatiman. Kaya ana gyud siya mahigugmaon. Nga kato naghikog na siya, nganong wa man gyud siya gidagan og maayo og luwason. Gitagaan na siya daghang panahon. Unya iyaha man gitong desisyon. Gipabayaan lang po siya. Ay na imong tapad kung imo siya sige kag lakaw-lakaw, sige ka na, biyaan ka ang lubid nakahanda na. Muna ingon ana. Okay? Ayaw lang sa silang hinginli. Until nga sila na mismo ang mubiya, okay ra pud. At least na bakanting bangko, naiipulis si Lord. Mas bag-o pa dito mo problema. Now, number 2, nga ilahang mahibalan. Ilan yun nahibalan, kahibalo sila kinsa ilang amahan. So sins are forgiven and they know the Father. Now, amahan ba dyan ka? Inahan ba dyan ka? Ingon si Pablo sa Thessalonians, like a mother caring, like a father forgiving, loving. Ana di ang mga amahan. Ako, sabisan, unsang klase sa mga bata sa kalibutan, katong gamay pa akong anak, na may Amerikano, na may Inshik, na may mga Korean. Pero ang pinaka-gwapo gyud nga anak, only a father and mother can appreciate ang ako yung anak, tama? Bisag ang akong anak, ang ilong niya, murag plat-plat, pero maugyoy, pinaka-gwapo sa tanan. Niya, bisag itom-itom siya, maugyoy, pinaka-gwapo sa tanan. Kay kita, amahan man gyud. Ala nga, i-appreciate ni mo tong Amerikano. Di ba? Ikaw kuno, itumon ka. Unya imong anak puti kayo, di ka magduda. Ako, bagyo di, murag di. Ba? Liwat mo ni sa silingan. Oh, delikado. So, mauna siya kung mga mahan ka.
maka-appreciate ka sa weaknesses, sa iyang mga limitation, sa iyang mga status kinabuhi. And then, imo lang ihapong i-embrace, mauna ang atong Diyos. Dili siya mo hukom, dili siya mo condemn until such time nga siya makahuna-huna nga mali man ni. Di ba? Remember the story, prodigal son? Gibayaan naman niya, gikuha ang iyang bahin. Unya, ang bahin ato niya kay kinamanghuran man siya, dili taga nito siya tunga, pero palabaw pag yun, bayaan lang. Hantod ni balik raman po siya. Unya, pagbalik niya, unsa giingon, gigukod sa amahan. Unya, gigakos. Imagine mo, gibiyaan ka niya, imo pag yung gukdo no gagusod. Ako ato siguro latiguhon ako eh. Mirisi ka, nigawas ka, balik-balik ka. Anata kay mo man ang tawhanon. Pero iyang gi-embrace, iyang gi-ilisan, bulingon kayo bako, iyang giwala ang mga sala, gikambyuan, gitagaan pag yung ring nga nagpasabot, gikan karon, ikaw lang gihapon ang akong anak ug walay pagbago. Palakpakan natin si Lord. Kung ana ang mga mahan, ana ang manginahan. Okay? Now, unsay angay nga himuon, kay kini sila mga weak man ni sila. Mauni ang kanang musimba niya usay, wala, lulubog, lilitaw. Imong i-text, mo ingon na, who you? Wa naman noon kaila. Ako to, imuhang Father Spirit. Ikaw di ay, Dad, simba ta. Tanahon lang kung na time. Okay ra. Unya man, wa man lagi. Tagaan ti kag pamasahe. Sige, pag aman, di na po makadumdum. Unya, ma-discourage ta. Okay? Naon say ang himon, mao na ni ron. Una, adtuan yun nimo. Okay? Kay kanang bata, di pa nakadumdum sa simbahan. Pero kadumdum na sa Gaisano Mall. Muliko na sa mga duta-duta. Mga computer. Adtuon nimo rong computeran, naa dito imong mga anak. Tama? Kay mao man na ilahang level nga ganahan sila anak. So ikaw mismo nga nangamahan, nanginahan. Adtu igyud. Okay? Pupuntahan mo adtu agyud. Okay? Ayaw lang sila paadtua, kundili ikaw gyud mismo mo adto. Pag abot nimo dito naligo pa, hulata. And then guniti aron dili makaikyas dalon dito sa happy. Gunitan kay mulugnot-lugnot na kay wala pa ginasayaha kanang iyahang lifestyle nga musimba. Okay? So, ikaduha, pakauna siya. Second Peter 1:3, like a newborn baby, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation. Pakaunon yun. Unsa na nga, lunsay nga gatas nga mao ang pulong sa Ginoo. Kay kung di nimo pakaunon, matingala ka, 20 na ang edad, nakadayaper pa man. So buot pasabot, wa gid siya napakaunog tama. So bunjing Christian. Ang iyang bibiron, galon na galon. Pero dapat na siya hamtong nata. So dili siya balanse. Nga naman, pagpakaon nimo mauna siya mulambo diha. Unsay imong ipakaon, mauna mo hatag sa iyaha og unsay iyang lifestyle, tama? Muna kinahanglan gyud pakaunon. Unsay una? Adtuan. Ikaduha, pakaunon. Unsay pakaon? Pulong sa Ginoo. Muna nga, devotion is so important. Unya, kung mo pakaon ka, ayaw ng 5 ka chapter matuk-ana. Ha? Unya, muya, from Genesis to Revelation, mo niya akong rima word, adto ta dito sa perting pataya, kay naptukan. Dapat diri re kayo daghan. Dito lang ta sa 1 ounce o half. 3 ka verses lang. After pamalandungi. Unya, unsay giingon sa Ginoo? Unsay aplikasyon? Prayer. Magdebosyon, ayaw ng 2 hours, kay dili na pang bata. 15 minutes, 20 minutes, tama na, hinay-hinay lang. Ang katong mga 2 hours, ano itong mga reverend, mga bishop, mga uguban pa. Pero bata pa man eh. Na, muingon na. Amen, pastor. Amen, pastor. Nabay banig, pastor. Mga tulog na ta, dugay, magkakang Bible study, oy. Muna nga naman, dili palagi appropriate. Muna unsay iyahang stage, maor po ihatag. Okay. Prayer short na po kayo. Ayaw ng perting daghanang prayer. Nga, mayon siya, di na di ko mo ampo eh. Di man dahil nalim, perting taas atong ampo sa akong pap. Muna nga, makuratan na, di na mo ampo. Ikaw, lead, di man ko pastor. Pero simple lang kayo. Salamat sa imong pulong, nining kabuntagon. Ako ni ipa-apply sa akong kasing-kasing. In Jesus' name, amen. Anara. Di kay,
Turi na David, bato nga bulawan sa langit akong gipuyan, imo kaming panabangan, hallelujah. Aperting layo wala, nubina na siya. So, dili siya maka-adapt. Tama? So, ang ipakaon, tama lang, dili may impatso, tama lang, hinay-hinay, basta kanunay. 5 chapter, unya, isa ramang pagkaadlaw. Walo, kayo. So, hinana, kuha na to mga leaders. Okay? So, ikatulo. Okay? Kapag nadapa, nadiskurahe, because of immaturity and lack of experience, tulungan mo. Buot pasabot, ayaw ikondinar. Natural ra sa bata nga madapa. Natural ra sa bata mapandol. Natural ra sa bata nga tantrum mo ligid-ligid o magpabuyag. Kay bata palagi. Unya kay amahan man ta, inahan man ta. Halimbawa, imong anak, pili anak na to, mother? 8. Kusog-kusog iday ka, no? Pila edad ni mo na minyo ka? Now, kung imong bata magligid-ligid, unya, di nakaganahan, pwede ba ihatag ni mo sa silingan? Dili, pwede, di ba? Muna nga, tiyagaan mo, tender, loving, care. Sige lang na. Muna kita una overtiman sa Ginoo. In you first, before through you. Naadri ang pailob, naadri ang gugma nga tiunay. Unya, kung imo na siya nga madala, dali na lang kayo ang uban. Ayaw dahil pagkondinar. Natumba na gani, imo pagyong gitamakan, samot nga knock-out, dili na makabangon. Pero kung imong agakon, sige lang na. Pasayloon lagi ka sa Ginoo. Pero ay lang po abusahi ang kamaayos sa Ginoo. Hinay-hinay i-overcome ni. Salamat, gidawat lang gihapon ko nimong anak. Yes. One time, bago pa ko naka-auto, kining pastor ta nga maka-auto ta, mura og talaga saon ra man jud kayo. Usahay mo merinda ta sa Jollibee, di ginato biyaan ba kay basig kawaton. Ana ba? Kay mao lagi nga bag-o pagod, ana. Ang akong anak gadula-dula dito kay na may iring. Nagpadidit dito sa atubangan bitaw kanang windshield. Naliki man na. Hallelujah, praise the Lord. Unya ningon siya wala na kulatahon na jud ko ani sa akong amahan inig uli. Gikan ko sa biyahe. Pag abot na ko dito, kita man ako gyud ang akong gugma, mapagtibabaw man gyud kining amahan ta ba? Unsa may value ng windshield 8,000 compared sa imong anak 9 months giantusan tanan mga vitamins ug unsa pa mga check up dako na kay kagasto kukulatahon nimo ni mapiang imong gihapong ipa-hospital tama sa akong ginanak na unsa man niliki man nya wana murag nakulbaan na ba sa ilo adyo ko pa na mag-iring pa niya akong gikurgo ko dito ni kat ko dito niliki man ana kay bugat-bugat man tambok-tambok ikaw sige lang nak pagilis adto ta dito sa Kabagyo mangita tag salamin unya ato ning kambyon. Di wa ka masuko pa? Wa ko masuko. Ingnon ti kana, mas labaw pa ang value nimo kumpara aning salamin nga nabuak. Hallelujah. Karon di gyud siya kalimot. Amigo kay mi karon, di gyud siya kalimot ato tungod sa acceptance and forgiveness. Palakpakan nato si Lord. Ana. So, kinahanglan kapag nadapa, tabangi. Ayaw tabangi. Kanang tabangan bitaw nimo condemn kundili pabanguna. And then ipatanaw niya unsay kinahanglan nga himuon sa sunod aron di na mautro. And then tudluan giyahan. Okay? Sige lang nak. Maabot ra panahon mahamtong ra ka. Now, ikaupat. Kapag nagkalat unsay himuon, father, mother, leaders, pastor. Makilinis ka sa kalat niya. Tama? Ngano man, di pa man na siya able. Lain lagi mong tinanawan. Ako ray nga hayog nga kay makadisturb. Okay. Pag nagkalat, makilinis ka. As a mother, as a father. Abot sa eskwelahan, patawag ka sa PTA. Tama? Nga naman, naigihimo. Sige lang. Amen? Sa'y maulaw ta. Pero mao man ginigihatag sa Ginoo basig kitay gi overtime man sa Ginoo. Ang pagpailob ug ang pag-akseptar, tama? Ayaw siya i-deny. Ayaw siya itakwil. Murag di man sure kanako anak dili man nato lahi ingon ani. Dili uy, tanaway mong ilong pari-pariha ta. So, tabangi siya nga makaamgo siya nga naay somebody nga mo rescue niya. Naa siya maduulan in times nga naay problema. Kahibalo mo nga nung dili sila malipayon sa inyong panimalay, mahibala niyo yung mga anak.
Mas ganahan sila dito silang mga barkada. Pero kanang sakto ang pag-groom, sakto ang gugma, sakto ang acceptance, bisag ang inyong balay, ordinaryo lang, mauli gina sa inyong balay. Nga naman, naa dito ang gugma, naa dito ang love, naa dito ang acceptance. Secure sila dito. Bisag unsay mahitabo, dili sila hinginlan. Muna ang uban mo biya sa panimalay, kay mga mangtas kayo, mga inahan o gamahan. So, muna nga siya, wala diri ang presensya sa Ginoo. Adto na sa barkada. So, unsay na learn, dili maayo. Sige lang. Makilis na kung sa'yo problema na. Utang ka pala, utang ni mo. Mga 200. O, di ay 300. Oh. Bayarin 200. Imo na ng 100. Oh, salamat pa ha. Ayusin mo yan. Okay? Ayusin mo yan. May mga ano inani, ayusin mo, kaya mo yan. Na Ginoo mo tabang. Okay? Our God is able. Na ay pamaagi. Ayaw ka discourage. Na ako'y anak nga grabe yun, nasa private school, nga lag faith. Wagi na siya kasulay, grado o ka ng mga line of 8. 9 ginatanan. Ito sa kalisod. Pero tinghila ka niya, naka 79, bila na, calculus. So nakuyawan ko kay sanay mga batanon ron sa ay tungod sa ilang maano da yun, mag-suicide mo yan, bitaw. Inko, kailan ka sa itong presidente? Oh, okay. Pila yung average? 75. Oh, mas taas pa ka. So na-encourage siya. Ikaw, it doesn't matter. Kananak, papil ra na. Exam ra na. Muabot ang panahon katong transcript nimo pagka-college katumoy ayuha. Kani siya is just a piece of paper. Mas kuyaw ang imong value. Ayaw ka problema na. Ang kinahanglan ron inig trabaho nimo makahimo ka. Presidente, pila average 75. Ikaw 79. Oh, bright pa ka. So pwede ka mahimong presidente. So lipay siya, so naka-recover and then karon inspire na po siya, gusto siya mag-medical doctor. Anaon siya. Okay? Now, ikalima. Basa. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. Antos-antos po pag may time. Nga naman, bata palagi. Now, kung wala siya pagtiyagaan sa iyang mama suling, basaguliro, grabe manuntok, grabe kabugoy, walay presidente sa Pilipinas nga karon nakaayo sa atong dalan og daghang pa mga project nga moabot. Tunay na pagbabago. Duterte. So, ingon ana siya, pagtiyagaan mo lang. Tanaway mong tapad. Angay ba na pagtiyagaan? Ha? Mura og, way klaro, no? Pero, gipakamatyan na sa Ginoo. So kung hatagan lag panahon, nga mulambo na ikatampo sa simbahan, nga dili nimo mahimo. Nganong ang mga kamot, dili man pareha-pareha. Naay dako-dako, mubughayt man pod. Napoy di pod tupong, napoy taas kayo, napoy gamay. Kining gamay murag walay pulos. Pero mukatol imong dalunggan. Alangan kini imong ibutang, masamad pa lang dako kayo. So naagi hapoy purpose. Tapi ka ang abaga, naadyo kay purpose, bisag ingon ana ra ka. Pagtiyaga ilang. Antusara aron mo abot sa tamang panahon, mahibal-an niya nga na siya specific place sa imong simbahan. Bisan na nagtagdasilhig. Kung wala tagasilhig, pwede mang abuga. Bisan na tiglimpyo og CR. Kung ay mo limpyo sa CR, di mo po kaganahan mo ito. Ang lagaw sa tani, bitilain man kayo. Pero na may tiglimpyo dito. Bisag ingon ani lang, na siya place in the body of Christ. Muna nga dili pari-pariha tanan. Okay? Kani siya, mao ni ang sa treasury. Butang diri ang mga wedding ring, mga college ring, mga engagement ring, unya mga sapphire ring. So, naay specific nga mga rule gyud. Basta ato lang yung i-groom sa tabang sa Ginoo. Ako kung wa ko gitiyagaan, Bishop Hurley, gikas out gud ko sa among simbahan. Hapit yung ko naghikog ba? O niya, naghunang-huna ako. Sige, akong amigo ha. Si Bishop Hurley man ako amigo. Simba ko siyang simbahan dito, likod. Kitaan man ko sa iyang mga leader. Gipaatubang ko dito.
Pastor Roger, na dito sa likod. Pastor Roger, wave your right hand. Na dito sa likod, plakpakan na to, Pastor Roger. Siya ang Barnabas sa akong kinabuhi. Siya ato tustubangan. Kita wounded kay ta. Diri lang ko di wa kay ko pa identify, hinay-hinay lang kay ko sulod-sulod diri kay aron hantod hinay-hinay, gialagaan, giamuma, gitiyagaan, gi-counsel, naka-recover. Mga nadiri ron sa inyong atubangan by the grace of God. Amen. Kay kung wa ko atimanan ni Bishop Hurley, mag-artista na ta ko. Inig screening, kaya di man gid madawat. So lahigid siguro ang ako ang specific place design sa Ginoo. Hantod nga, naamang gud nagtiyaga. Tanawa imong tapad. Kung way nagtiyaga, wala na diri ron. Ama? Kinsa man ang nag-groom ninyo, ay gito sila kalimti. Okay? Si Paul, kung wa na gitiyagaan, persecutor, mamamatay tao. Na si Ananias, gisugo sa Ginoo, gilihans, naulian. Naapagyud si Barnabas, gidala-dala sa Antioch, sa katuig, uban-uban, nag-groom. Tanawa, kinsay pinakadaghag sulat sa New Testament. Dili pagyud part sa 12. So, ing na imong tapad, dili ni siya kanang paunahay. Palahutayay ni. Ang nauna, maulahi. Ang maulahi, mauna. Ana, bitaw? Because of the grace of God. Pagtiyagai lang yun. Karon buluyagon pa na, pero maabot ang panahon nga dako nagtabang nimo. Amen? Unya, niingon man ang Bible, ang imong kahago sa Ginoo, di gyud makawang. Mukalit ang panahon nga, akatong mga gipang disciple na ko sa una, magkita mi. Kalit laglamano, na may gipapilit nga, bayulit. Salamat sa Ginoo. Ana, bitap. Yung kumurag di man ni magamit sa Ginoo. Naong pa lang, mura nag-ikog na ko lang, di mo nyo na. Pero, kityagaan. Unya, niabot ang panahon ni Grob. Ana, bitap. So, kuha na nato unsay angay himot? Tapi ka ang shoulder, gikan karon? Magpakaon na jud ko? Mo bisita na jud ko? Mo tabang na jud ko silang problema? Antusan gyud nako sila. Palakpakan nato si Jesus. Grabe, no? Okay. Next stage. So, unsa may timailhan nila, kinahanglan siya security and identity. Kana bitaw ma-secure sila sa imuha as amahan, inahan. Unya, kaila sila, kinsa sila. Duha raman kabutang, sins are forgiven, assure sila nga mapasaylo, and they know the Father. Kung kaibalo sila sa Father, muuli gina, mugakos gina, o muadto gina sa imuhang panimalay. Kay, ang imuhang gitudlo niya nga ma-secure sila nga bisag unsay mahitabo walay kondinar, walay pag akusar kundili pag amuma sama sa gihimo sa atong Ginoo. Okay, tuloy-tuloy. Sige, pindutin mo, kinahanglan siya makailag yun nimo nga ikaw gyud ang amahan, or else di na mo puyo sa inyong balay. Mo na duha ra ka butang, ma-secure, maayos ang identity. Sige, tuloy-tuloy. Anak siya sa Ginoo, and then acceptance, klaro siya nga imugi siya the waton, no matter what it takes, bisag unsa mahitabo siya ang kinabuhi because part siya sa family ug siya gihatag sa Ginoo para nimo. Okay? Now, ang imong goal, anak, kinahanglan nga kailagid sila sa amahan, mauna kinahanglan imong dalon sa fellowship, unya ikaduha, kinahanglan siya makakaon sa Word of God, unya kinahanglan siya nga mahimo na siyang habit lifestyle pag abot sa panahon. Mao na imuhang objective nga iyang paghimuon kana nga mga level. Okay? Tuloy-tuloy. Sige na. And then share fellowship uban sa mga brothers and sisters, ipaila-ila sa senior pastor. Unya ipaila-ila pud sa uban. Kung na kay bag-ong giimbitar pag human sa benediction, ipaila-ila tika. Pinaagi niya na maka-feel siya nga accepted siya. Niya ma-welcome siya sa family. Himuan niyo na nga habit every time nga naay mga new madala, ipaila-ila sa pastor, ipaila-ila sa uban. Kay aron naapod siya yung mga barkada. Imagine mo na ay mga 5 maila-ila, kuhaon ang number, 5 mo text dayon, salamat sa imong pagtambong, balik-balik ha, di kaganahan na. Di ba? Muna, dili na kanya-kanya, ako rani nga disciple, ako rani ha, dili, tanan pamilya man sa Ginoo, paila-ila. Kinabitaw na kay anak,
Unya tibok barangay gusto gyud nimo ipailaila adto sa balay ha. Na ako'y anak cute. Ang ana di ba ganahan kay ta di ba? Ana, puti ani oy, salamat sa Ginoo. Ana. So, ato ipailaila niya proud ta. Amen? Okay, next. Okay, ang security identity sa ikaduha. Okay, young man. Okay, go, pindutin mo, nak. Ang iyang mga evidence, sige lang, tuloy-tuloy lang, diretso. Okay, diretso na nak, okay na siya. Tuloy-tuloy. Okay, hunger, ako na nang explain. Okay, paka-appeal siya sa mga pre-encounter or life class level. So, ang imong focus, security, identity. Nga diin ma-establish sa iyang kinabuhi. Ikaduha, young man. Unsay karakteristik sa young man? Okay? Ingon ni ani ang karakteristik. Sige na. Young man. Okay. Number 1. Okay. Strong Word of God abides in them. Ibig sabihin, medyo murag fighter na ni siya. Okay? Ibig sabihin, murag ka ng hapit na gid ni mahimong collaborator. Now, kay balo na siya sa mga spiritual vitamins ang Word of God. Na siya Bible mo simba. Unya mo share na siyang dibo. Unya mga word of God hinahinay na niya nga memorize. Okay? Next, characteristic, makibatok na sa kaaway. Unya mo share na sa iyang mga struggle sa kinabuhi. Kana nga stage, iyang man, alam mo, grabe ang tentasyon ba? Mangupya na tako kay exam na mo, pero ang balaang espiritu ni sultin ako, nga di ginamayo. Ibig sabihin, iyang mana. Amen? Abi ni mo, di ta ko muhatag sa akong tithes ba, pero nakabasa manggug ko sa Word of God, nga kinahanglan gid ini, or else under ko sa tunglo, unya na-overcome na ko ni, iyang mana na siya. Okay? Ingon na siya ay mga rima word, na siya ay mga victories against the evil one, have learned the secret of overcoming the enemy. Naagi siguro nag-pray na ko ba, inighuman akong mata, di man di ko kalakaw, kundi ko makabasag Bible, yang manana siya. Kuha na to? Okay? So nana siya ay plus factor compared sa child, nga murag, aduan, pakanon, sigig kasayop, sigig kadagma, unya gityagaan, unya hinahinay ni grow. Kini siya murag nana siya certain level sa Christian life nga makita na nimo sa iya nga lahi-lahi na. Tama? So young man na. Now, unsay mga needs ani? Okay? Kung young man adtuan ra gihapon kay di pa man na siya makumpiyansaan. Usahay makalimot na siya, ilabi nang walay mo coach, walay mo remind niya. Batanon pa man na. Kana mga batanon grabe na mo explore. Okay? Dali ra po na mapandol kung kinsa iyahang sphere of influence. Bad company corrupts good character. Kinahanglag mother spirit, father spirit, aron mo remind niya. So adtuan ra gihapon. Sabi ni Mike Enriquez, wag mong tatantanan. Sabihin mo sa katabi mo, wag mong tatantanan. No? So kinahanglan subaybayan. Kinahanglan tan-awon ang iyang mga sphere of influence, iyang mga barkada. And then tan-awon po ang iyang mga lifestyle. And then mao na ang stage nga moldable na sila. Muna nga sa CLC sugod mi mga batanon 14 years na. Karon na mga professional, na mga businessman. So lahi na pod ang ilang mga transition. Okay? Ay na ang so lahi-lahi. Now, ikaduha. Turuan mong kumain na mag-isa. Tudloy siya nga independent na once in a while. Na kay balo man jud ka nga andibo importante kayo. Unsa may himuon nimo nga di man jud ka mo dibo. So in-challenge siya, encourage siya. Okay? Keep gihapon ang i-remind. So katong bata, pakainin mo, tama? Kini, i-remind mo, tudluan na lang. Unsa imong dibo gihapon? Bitaw. Unsa gisulti sa Ginoo? So as a mother, as a father, naagi ng check and balance. Check and balance. Check up. Wa kay ma-expect kung di ka mag-inspect. Inspect yun. Nakadibo ba juga? Lisod kayo di makadibo na. Sigurado mo init imong ulo. Pag abot sa eskwela na, makapamalikas yung ka kung di yung kasakto sa Word of God. Tama? Kay wala man kay early warning device nga mo remind nimo. So, tudluan. Unsa ka importante ang Word of God. Okay? Ikatulo? Okay? Kapag nadapa, unsaon? Kapag nasayop, patayuin mong mag-isa.
You are a child of God. Dili na siya karakteristik sa anak sa Ginoo. Tindog na. Okay? Bata, daganon, ay, mapangos. Pero batan-o na, kaya mo yan. Na ang Word of God, na ang Holy Spirit. Stand. Ana. So, imo siyang i-coach. Tama? Aron dili siya kanunay dito nga mulunang, muligid. Okay? Patayuin mo mag-isa. And then, double time. Aron siya makaamgo o aron siya nga mo-grow. Kahibalo ka nga weak pag yun. Psalm 199-11, how can a young man keep his way pure? By living according to his word. I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Kulang lang yun sa word of God. Amen. Kaya kung naay word of God, naay mo remind, naay Holy Spirit kanunay, muhunghong, nakdili na maayo. Okay? Romans 8:1-2, there is therefore now no condemnation. Those who are in Christ Jesus, nakbangon. Ayaw pabilin diha. Kay dili na mao ang mga anak sa Ginoo. Okay? So patayuin mo. Ayaw dayon i-cast out. In Jesus name. So, sobraan mo, deliverance na sobraan na po kayo, no? Abi ni magunsa naging mga demonyo nga na siya ang una-una. Tender loving care lang yapon. Ano sa TLC? Tender loving care. Akong amahan, physical. Dili ka historiador. Pero pikpiko ragani ka sa abaga nimo. Wala na, heaven na kayo ko. Di kasi akong mama, grabe. Ano man ang mga babae? 5 ka word sa bana, ang babae 50 na. Pero akong papa, tanora. Anara, kahibalo na ko nga, accepted ko. Kahibalo na ko nga, di ko niya i-condemn. You can do that, my boy. Ganahan kayo ko. Pero mama, mirisin mo. Pero tindaghan na. Mabungog ta na, mabit sa baka mo di. Di ba na mga mama? Makondinar na lang doon ka. Baba, kaya mo yan. Ito, maningkamot ko, nga di na ako mautro. Okay? Ano ang mga young man? Okay? Ano pa? 4. Pindutin mo na. Go! Yan. Pag nagkalat, basahin natin. 1, 2, 3. Pag nagkalat. Grabe, no? Atong bata, pag nagkalat, ayusin mo. Kaya di man siya makaayos. Kini, na may responsibility gamay. Angat naman siya sa leadership level. Linisin mo yan. Okay? Ayusin mo. Salamat pa. Next time, ning kamot ko nga di ni ginako ni mahimo. Ganahan kay ko. Ano ba? Sagay second chance. Tagay laom nga pailob. Laom nga acceptance. Ano? Okay? Tagay siya nga. Mahimo din. Check na po di mo. Katoy mong weakness nga ano na okay na kayo pa. Okay kayo. Ana din ka. So, ni mature na. Okay kayo pa. So, anara siya mga anak. Kung ako wala ko nakaagi ani, di ko makasulti ani. Kay kinilaging tabian kay tao niya ano so muraog. Daghan juga ay mga weaknesses. Mga immaturities. Pero naamay nagpuhap-puhap. Abot ng panahon, mana na. Kaingon ko, just like Paul, I am what I am today. Because of the grace of God o sa mga tao nga nagtuo nga naapad yung kay mahimo pag abot sa panahon. Palakpakan natin si Lord. So kana inyong mga gipangrom, wadyo mo kay balon sa mahitabo na. Naiuban na grabe pa mahimo mga reverend, mga pastors, mo open og mga churches. Matingala ka, grabe man ni kabuluyagon sa una. Naunsa naman ni gigamit magmay sa Ginoo. Ano bitaw? Tungod sa imong contribution sa iyang kinabuhi. Tungod sa imong pag-amuma sa iyang kinabuhi. Wa gyud nimo siya gisalikway, gibiyaan, gitunglo og uban pa. Imong gihatagag chance nga ang Holy Spirit mo trabaho siyang kinabuhi. Tungod kay ang balang espiritu wala pa mangyud na human sa atong mga kinabuhi. Kay chance, okay? So, unsay mga indikasyon?
kinahanglan tudluan nimo commitment. Okay? Ang baby, security and identity, diri kay hamtong naman. Kinahanglan si Jesus mao'y number 1 sa imong kinabuhi, sa tibuok area sa imong kinabuhi. Ang Matthew 6:33, mahimo na nimong lifestyle. Unsa man ang Matthew 6:33? Unaha ang Ginoo ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang musunod lamang. Kinahanglan na iyahang mahimo sa kinabuhi. Nga si Jesus gyud ang number 1 sa kinabuhi. So medyo taas-taas na, no? Commitment. Kinahanglan i-expect na nimo kung naay mga training. Asa naman to, nag-groom nako. Absent lang gihapon. Human ni ani adtuan dayon nimo. Di ba? Ana ang mga mahan. Sayang oy naay taga Davao dito mentor. Naata ka dito aron ka makakaton. Wa man ka pero sige lang. Amahan man ko nimo. Adto tag Jollibee. Akong i-reiko nimo ang tanan akong nakatunan. Mao nay amahan, mao nay inahan. Okay? Dili din pag-abot sa simbahan dito, buwalihan din nimo. Katong wala ni adto sa mentoring, maimpirno mong tanan. Awa na, di na mo balik. Condemning man kayo. Ana bitaw? So, ayaw pag-ana, brad. So, tudluin. Siya, number 2. Kung sa pa itudlo, ang Word of God, mahimo gud niyang pagkaon espiritual. O dili siya mabuhi without the Word of God. Food and final authority sa iyang kinabuhi. Dili lang pataka-takag decision, ability sa flesh or ability sa iyang emotion o ability sa iyang tawhanon nga mga decision kundi in line yun sa pulong sa Ginoo. Mao na mga young men. Mao na kinahanglag alalay. Amen? Kinahanglag tabang. Kaya aron makita nila ang God's perspective sa journey sa ilang kinabuhi. Kinahanglan sila spiritual coach nga mao'y mo realign sa mga hiwi-hiwi nga decision because of immaturity and lack of experience. Okay? Ano lang ka-simple. Okay ka na, mga disciple na ako sa una. Okay? Sige, go. And then, kanang continually filled with the Holy Spirit. Tudluan na to sila na. Nga maogi, kanunay nga muuban-uban nila, it might be di ka kahibalo, pero nothing is hidden before the Holy Spirit. Everything is laid bare. Di kita makatago, makapanikas. The Holy Spirit will remind us things that comes from the Father. The Holy Spirit will teach us all things that comes from God. Depende na sila. Kanya mutindog na, makulbaan man na. Ask the Holy Spirit for wisdom. If any of you lacks wisdom, you should ask God. Be confident. Na siya mutabang nimo, tayo lang ka dito. Kay training naman. Ana siya. Ay lang po nga puro rapod sa imuha. Tudlui siya ani. Kay mao gini ang makapainggan nyo nga mo grow gid siya may. Okay? Tuloy-tuloy. Nako, sige. And then fellowship. Sa mga Christian, bisag unsay mahitabo. Kay lordship naman ay mo gitudlo ani. Kay commitment naman ay mo gitudlo ani. Dili na siya yung half-bake. Imo na ni sundalo naman eh. Imo na ning giamuma gigroom. Okay, naay gamay na diri nga imuhang i-demand as spiritual mother and spiritual father. Okay, next. Tuloy-tuloy. And then basic ministry. Tudluin na siya. Unsaon pag-share sa one verse. Unsaon pag-lead. OGT. And then patanaon. Visitation. Dalon. Necro-service. Dalon. Birthday party. Paobserbahon. Unsaon pag-share. And then, maabot ang panahon siya na po imuhang i-release. Okay, so layo to be. Katong nag-ano ta dito be, share nimo. Ay, pwede na ka na. Sige, ubanta. Sige, dito na po. Oy, pwede na gyud kayo. Makatabang na gyud ka. Ana bitaw, hinay-hinay i-release siyang gifting. Mga basic ministry skills, okay? Next. Okay, and controlled by the word of God. Kinahanglan nga mao gyud iyang lifestyle. Okay, bata pa kay ko ano. And then overcome ang sala. Kay ang young man, fighter naman siya. He can fight. He can overcome. And then, dili gyud ingon nga perfect, pero na a certain level sa spiritual journey nga medyo kaya na ma-victorious na siya. Okay? And then next is, kinahanglan siya nga ang word, mamahimo gyud siyang mga lifestyle sa iyang kinabuhi. Sige, go. Okay? Last, ma-develop niya sa iyang kinabuhi, nga young man, mao ni siya ayang characterized faith and hope, love. Di na basta-basta, ligo-ligo na siya. And then, characterized by devotion, knowledge, skills, na siya. Hinay-hinay na siya, exposed sa training, OGT, actual practice,
uban-ubanon, and then i-release usahay, hatagi gagmayng responsibility para imo makita kung kaya na makabarog. Okay? Then quality sa kinabuhi, imo makita kaniya sa hangtod sa hangtod. Okay, now, ang young man, ang baby stage, ang iyang goal, security and identity. Ang young man, commitment and quality life. Kita ninyo ang mga need? Okay? And then hinay-hinay expose. Makita nimo kung faithful, kung makahimo na sa mga little assignments based pod sa iyahang capacity. Pwede na mag-usher? Pwede na martial? Hinay-hinay? Uy, faithful man. Kung maayo mo kanta, engage. Praise and worship. Maayo sa instrument, engage. And then tanawa po ang iyang mga gipang disciple. Last, okay? Father stage. Ang atong focus ani kinahanglan mao ni pinaka-ultimate purpose. Nga mo mature siya sa character, mahibal-an niya iyang specific place, calling, and service sa ministry asa gid siya effective. Okay? Kita na to? Now, ayaw dayon i-assign pastors kung medyo baby pa. Magkalat-kalat na dito. Ha? Kaya nanglan diha na dapit nga hamtong-hamtong na binomatter unsa siya ka gifted. Or else, maproblema ka kay wala pagyud na ayos ang karakter. So ngayon ka anak. So hatagi siyag time nga mulambo, mugro, certain level nga pwede na nga maasahan. Tama? Okay. Tapi ka ang shoulder sa imong tapad. Hapit na tamahuman. Ayaw katulog. Nindot kayo ang atong mga giistoryahan. Okay, last. Father, sayon lang kayo. Characteristic. Know him who is from the beginning. Basa, go. Ibig sabihin, expert na. From A to G. He can do the whole process of winning, consolidation, discipling, sending. Kay niagi na gid siya thorough process with experience and exposure sa kinabuhi. Kani nga mga level ang ato giyong kabuuton. Kani nga mga level ang atong ultimate goal sa atong mga leaders. Nga di lang magpabilin aning pirmi adtuan. Di lang mapabilin, sigig katumba-tumba, muabot ang panahon, mulig-on, sila na po'y magpakaon, palakpakan na to si Lord. Okay? Unsa pa'y karakteristik, ani? Unsa himuon? Ang mga amahan mo unsa? Ang mga amahan mo unsa? Muadto. Ang bata mo unsa? Adtuan. Ang batanon unsa? Adtuan. Ang papa magunsa? Siya na'y mga amahan, inahan. Kamu na bagyo ng adto? Sige, gihapon mo giadtuan. Okay? Lahira ang amahan. Adtuan ako to si ano eh. So as a pastor, mura po kagatrabaho sa opisina, alas 8 hangtod alas 5, buntag target ka, 3 ka pamilya adtuan. Hapon, 3 ka pamilya adtuan. Dili lang Sabado ug Domingo. Amen, Pastor? Martes, nanapoy lain, adtuan. Unya, naagyoy mag-roam nimo nga leaders. Ang mga kugihan, naagyoy maani. Ang mga farmers, dili na mo adto sa basakan, alas 9 sa buntag. Ang mga farmers, kilom-kilom pa. Mura po nang nagdebusyon. Adto na dito, naabay mga tunggro diri. Naabay mga green leaf hopper diri. Kinahanglan ba ko mag-spray? Kinahanglan ba ko mag-abono? Kahibalo sila sa kondisyon. Kay hapit na moabot ang harvest. Pastors, tanaway mong tapad. Nag-adto ba diyog ka? Insya ugma, sugod ko. Adto. Okay? Tanawa sila dito, ilang kahimtang. I-text ang imong key leader. Di ako mamahaw ni mo ugma ha. Kining pagadian, lami makay bulad lang tagsuka. Okay na na. Pero imong tuyo dito, ma-check up. Imong tuyo dito, maka-impart. Bisan lang makapapre. Okay kayo. Di ba? Kaya mga alas 9, alahi na pong pamilya. Unya, alas 12, timings pa niyo to. Ayaw po timing pa niyo to. And then, alas 2, at least 5 ka pamilya. Okay ba na siya? Nakay membro 50, kaya na
na nimo sa isa ka semana. Labi nagwa pa kay leader. Pero kay naa naman kay Dusi, bahin-bahin. Okay, pulo imo ha. Imo pulo. Ako'y bahala aning pulo pod. Tininduta. Mao ni gwapo sa G12 Vision. Okay? Dili ka dali ma-high blood. Kay daghang mo arirong nimo. Dugay ka kuhaon ni Lord. Pero kung ikaw ra usa, rayuma, arthritis, pao di arko, hilot, tanan-tanan, ikaw gitara, ikaw MC, ikaw pag exhortation, ikaw wali, napag mga babuyan, mga manukan, unsa ang panan nimo. Kay walay mo tambayayong nimo. Palapakan na to ang Ginoo, be. Pero nakay Dusi, pangita imong dosi, pangita imong dosi, pangita imong dosi, si Jesus. Mong adto. Ikaduha. Okay? Unsay himon? Ang bibi, unsay himon ang bibi? Pakaunon. Ang young man. Pero kini, ikaw na. Okay? Magpakain sa ibang. Okay? Na nakagipang atiman. Grabe na. Tungod sa imuhang kinabuhi nga ni mature na ka, kaya na nimo mag-sacrifice. And para ang uban mo arise. Sacrifice. Aron ang uban mo arise. Amen? Ana siya. Murag kahilakon lagi ka, sir. Nga naman, sir? Mensahe, Pastor. Nabliss ko yung mensahe. Anong gamay-gamay naman lang itong buhok, sir? Dahil ang problema sa kinabuhi? Okay na, Pastor. Okay na. Dako ang himuon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang mga buhok nga nangawala kumpara sa membro nga ihatag sa Ginoo. Give me 5. Sige lang. Sige lang, normal na parehara ta. Sharing taon niya. Basig gores pa kayo akong kinabuhi. Ma-encourage ka nga na nakatindog ko ron by the grace of God. Tungkol kay naay nag-atiman ako. Hallelujah. Kahit maputi na ang buhok ko. Gwapo ka na. Isaiah 60:22, the least of you will become 1,000. I, the Lord, in each time, I will do this swiftly. So, He is the Lord of the harvest. Kinsay tag-iya sa harvest, Ginoo. Kinsay muhatag og workers, Ginoo. Kinsay tag-iya, Ginoo tanan. Unsay akong himuon? Muuban ra ko sa Ginoo. Sa paghimo sa mga butang, aron dili ko kapuyan. Sa matag adlaw, gusto ko nga kaban ka. Sa mataglakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko. Huwag kapoy ang ministry. Tayo'y magdusi-dusi, dusi-dusi, dusi-dusi na. Huwag kapoy, the joy of the Lord is our strength. Amen. Naaman ang Ginoo. All you have to do is be sensitive sa gihimo sa Ginoo. And then join Him. Lord, nang lihok naman ka ani nga pamilya, I will join you, Lord. Kinsay nang himo? Ginoo. Mao nga. Wa di ka kauna-una nga mag-quit. Kahit maputi. Give me 5, Pastor. Pastor ka, Pastor, no? Basta nakabarong, Pastor ba? Okay ra. So, ikatulo. Turuang tuparin ang tawag ng Panginoon na maging mabunga sa loob at sa labas. Hindi lang siya faithful, fruitful pagyud. Kanya kana siya, dili na siya instantaneous. Progressive na siya sa imong ability nga pag-alaga, pag-atiman, pag-antos, pag-tanaw nga naay potential sa ikiyang kinabuhi. Dili ingon nga diha dayon na siya time, effort, sacrifices aron kana sila ilang maabot sa ilang stage sa ilang kinabuhi. Review tagamay unsa tong tulo ka mga stages? Number 1. Children, unsay karakteristik? Adtuan, pakaunon, agwantahon, antusan, tiyagaan. Ang ikaduha, young man, adtuan, kapag nadapa, ipaayos.
kapag pakaunon ra gihapon. And then father's level unsay himuon? Muadto sa uban, mo pakaon sa uban. Okay, muatiman sa uban. Unya ipang train ang iyang mga potential and mga disciples. Nakabatay na to nan? Palakpakan na to ang Ginoo. Tindog ta? Kantaon ta tong Bisaya, bi? Sa matag adlaw. Ay mao gini sikreto sa ministry. Okay, naagyod ang Ginoo. Perting kapuya ang ministry kung imong sariling ability o imong sariling pagpaningkamot, wala ang dihog sa Ginoo, wala ang tabang sa Ginoo, mo quit jud ka, mo surrender ka, maligya na lang kag ibon. Maligya na lang kag Tupperware. Kay kapoy lagi kaayo. Pero kung naang tabang sa Ginoo, ang imong kakapoy moralag wala. Kay dili man ikaw ang nagtandog sa kasing-kasing, dili man ikaw nagpalambo, kana siya trabaho sa Ginoo, gigamit ramang ka sa Ginoo. Hallelujah. Ato siyang daigo na to siyang worship. Pasalamat ta nga nakaabot ani nga takna. O gita mo undang nga dili ma-establish ang mga different levels sa atong mga gina-disciple. Pinaagi sa tabang sa Ginoo. Atong pangayon, ang iyang tabang sa matag adlaw, asa man ta mo adto, siya atong kauban. Ikaw ra. Magamputa sa Diyos sa tanan ato itugyan kaniya atong mga tinguha. Open your mouth. Lord, salamat Ginoo nga dili mo give up God. Ikaw ang tanan, ikaw ang among kusog, ang among pagpangalagad Ginoo. Muuban ra gid minimo God sa imong mga giya, sa imong mga gipanghimo, sa among mga disciple, sa among mga simbahan, sa among mga kinabuhi. Ikaw among gilauman kanimo ang kusog Ginoo nga amo ning mahimo, dili mo salig sa among kaugalingon. Tungod kay ikaw ang tanan, ikaw ang nagpalambo, ikaw ang nagpag-grow nga diin amo kining makaplagan mga butang nga balalhonlod, butang nga mahimayaon, butang nga langitnon sa among pagpadumala sa among tagsa-tagsa kasimbahan. Salamat Ginoo sa mga anak at unan. Kahibalo namin mo dala sa mga baby stage. Kahibalo namin mo dala sa mga young men. Kahibalo namin mo dala sa mga father stage. I pray, Aman, tanan mga pastor, mga leaders, kini siya, Lord, mo tisop sa among kasing-kasing o mosalig mi kanimo. Pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa balaang espiritu nga amo ning mahimo o adunay gyoy mo tambayayong namo. Muabot ang panahon. Daghag mga leaders nga muuban ni aning ang panglantawon o mo tambayayong sa buhaton nga imong gisangon sa matag-usa ka simbahan, sa matag-usa ka kinabuhi. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. Kanimo tanan himaya og dungog o aduna kay pagahimon sa tagsa-tagsa ka mga simbahan diri sa Pagadian City. Salamat bala ang espiritu sa imong itudlo kanamo nining kahaponon. Among ibalik kanimo himaya dungog sa pangalan ni Jesus lamang. Amen. O amen. Palakpakan nato si Lord. Amen.